Wala ko'y lain na kuan kanara sili na limot na ko kanang gagmay kay na sili kanay frozen man ni siya mong nalain yung color no. Kanang sa presko gikan sa garden kana onion na siya no. Kanya ako nang gisugdan og kanang gisak ni siya. Ahos day primero nya nalunod na nako ang kuan. Kanang kuan na ni siya guys, sausage ni siya dari sa Amerikano. Kay beef to ground beef unta to pero kanang kuan man kape naman og padipros kani kay dali ra siya na nya mara na siya nya mo na siya ambot tangan baka nig kuan patis guys no butangan baka tangan ako siya suka mo na siya ang dugo kuan siya pork og beef sagol na siya nya na siya suka no gipalanay na lang na nako kanina lang ako ang kuan pabuton. Pabuto na siya na mo brown no guys. Nawa guys, dagang mantika no. Dagang siya mantika na mga mayong kuhaan o sa no. Ito nang kuhaan og mantika no guys. Kaya daghan ba tayo niyang mantika. Mao na siya guys ang mantika nga nakuha no daghan sad na ilunod na nato ilunod na nako ang onions ug ang sili. Ang ano na yan ako guys. Ayan na lang. Simple lang siya nga luto guys no? Okay. Hindi na siya para ito simple lang siya. Gahi pa man kayo guys. Gahi pa kayo. Dugay man guys, napagyapon siya mga hang-hang mga dako-dako ba kanina lang. Bugnaw man kayo kung ano, manglokso man kung pisakton, manglokso. Nabawang ako limpyo kaya mangliksi. So, yan ako maglimpyo, ako na siyang ilunod, no?
Butangan ako ani guys. No? And magic syrup. Gamay ra. Oh, patis. Wala pa biyan ako ni Tilawi guys kay kuan kanang siguro jud ba na naluto jud ang dugo sa baboy o dugo sa baka, no? Wala pa ko ni Tilawan eh. Pero kung tanaw ni muluto na gid siya. Mura lang siya puwa sa kamera pero no, tanawa guys, mura lang siya kanang puwa tanawon sa kamera, no, kung layo. Pero kung padulaan nimo siya, luto na gid siya. Pero ako lang ko nya na lang din ako siya tilawan kung kanang nya na lang gid ba ko nang hapit na nako siya haonon, no? Oh, klaro gyud. Tanawon sa suga ba kay mo puwa man siya tanawon. Pero dili gid niya siya puwa tanawon guys, no. Mo na siya yung color gyud kana. Mo na yung color. Pero kung naon ni mo puwa man. Inanay gyud ang kayo ani guys kay makuan man siya para maayo ang pagkaluto ba. Inanay unya sigihan siya ukay, no?
Siya ako na siyang giduot para di na siya maano sa kayo. Mo di na siya original na anaw nga ni. No? Mura siya puwa pero actually dili na siya puwa. Luto na gid siya ba? Anja ato ng Dinuguan. No? Plastic plato. Sa Pilipinas, sa Cebu, sa Tongkil, Minglanilla, marang mua, mo gamit mi mga plastic. Oh, ito sa Amerika, plastic sad. Kuha na siya guys kanang palit ka mga sa nihuman na daan na pagkaon ba? TV dinner. They call TV dinner here sa Amerika. Mao na siya dili na ko ilabay kaya magamit. Nindot man gamiton. No? Yeah. Atong Dinuguan. Humot kayo guys. Humot siya nga hang. Mga dahang kay sili niya, dahang kay sibuyas. Unya. Hindi mo kumugamit o tinai. Pork sausage. No? Yan mo na to guys, no? Mga unta. Mga unta guys. No? Mga unta guys. Mo na lang to no guys, no? Sa ako nang gikaingon mo na siyang kinabuhi sa Amerika. O kuan kanang balag kapoy ka. Sabagay, kapahoy kong 2 ka semana. No? Trabaho na ko Lunes. So, nalang may kagdugo-dugo. Luto sa dugo-dugo. Nga guys, mo na to guys. Daghang salamat sa pagtanaw, no? Daghang salamat sa pagtanaw guys. Kaya, kung ganahan mo sa video guys, please subscribe and like and share. Thank you for watching. Bye bye.